taga Baybay City mi higala. O baunis siya higalang among kanunay ginabuhat dito sa Baybay City. The first time minamo higala hindayon. Pero ayaw mo katingala higala kay dili mga yung piso o dili mga yung offering. Ang amo lang higala is mag-preach sa word of God because ang pulong sa Ginoo higala nagaingon, ang lakaw kamo kung iwali ang may balita. So mo na higala ang among misyon. Ang amo lang is magsaba-saba higala sa pulong sa Ginoo. So mo na higala niami sa inyong dapit. Otro na ako, maayong kong katahuran, mayong morning kaninyong tanan Ormoc City, ang Ginoo magapanalangin kaninyo. So sana higala, ahuam na mo ang inyong idulungog. Usa ka kanang ako makita ako digala, nangani nagsaba-saba, binastos, o mga kanta, mga binastos. Pero kini siya higala. Is makakuha ta higala o mga pagtulunan gikan sa Dios. Ngani dili mi magpailaila sa pundok namo kay naglain ni siya higala. Pero among iisa higala o ilain ang balag sa Ginoo o kinirang Biblia higala. So kami, mga taga-ibang at lahit-lahit ni sa syudad sa Baybay, pero nagkahiusa rami higala sa tumungog tuyo para pagpasamwak sa pulong sa Ginoo. Dunay mo render ang song higala para kaninyo para sa Ginoo. Thirsty for more of you, more of your spirit and truth. Wash me from all my sin. Fill me with your spirit again. You're the river of love, flowing with grace and mercy, flooding my soul, feeding my heart with peace. Oh, river of love, like streams in the desert, giver of life, giving of life, enough to set me free. Heal me, and I'll be healed. Save me, and I will be saved. You fill me with songs of praise forever, with your sake of your grace. You're the river of love, flowing with grace and mercy, flooding my soul, feeding my heart with peace. Oh, a river of love, like streams in the desert, giver of life, giving your life, enough to set me free. If anyone is thirsty, you can come in. If you drink the living water, you will never thirst again. Oh, salamat Ginoo. River of love, Jesus Christ can only give that love, no one else. Wow, thank you. So makaigalaan ko dili na tabaglangan. Akong ihatag sa akong kauban ng time. So sir, it's your time. Thank you, ngayong morning. Salamat, Pastor. Praise God, maayong buntag kurmo karon. Hallelujah, dalay ko ng Dios. Usa kini ka mensahe mga higala nga gihigugma ka sa Dios. Nga naman, tungod kay sayo pa lang sa buntag, no? Gusto nang ipaabot sa Dios sa imong kinabuhi. Nga ikaw ako higala gihigugma sa Dios. Higalang pulong sa Ginoo siya diha nga buot sa Dios ang tanan maluwas ug makahibaw sa kamatuoran higala. Muna ang among gidala karon higala dili usa ka pundok, dili usa ka inilang ang karatula sa simbahan, kung dili higala ang among gidala ang good news
ang maayong balita higala nga diin ikaw ako gihigugma sa Dios. Higala gani kumon kini siya nga mga bersikulo diha sa Biblia nga ingon diha kay gihigugma pang-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niya na yang gihatag iyang buktong anak nga si Ginoong Hesus aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag kun dili makabaton sa kinabuhing dayon. Hallelujah, dalahigon ng Dios. Higala ang pangutana sa unsa nga paagi nga si Ginoong Hesus gipadala diri sa kalibutan. Sa paaging siya gisakit ug miabot sa punto higala nga siya gilansang sa krus, namatay og sa ikatulog adlaw siya nabanhaw. Higala ingon ang pulong sa Ginoo diha sa Isaiah 53 versikulo 4 hangtod sa 6 nga tungod sa atong pagkadautan siya gisakit, tungod sa atong pagkamakasasala siya gibunalan, gilansang sa krus, namatay og sa ikatulog adlaw siya nabanhaw. O pinaagi sa iyang mga labod kita nang ayaw higala. Muna nining takna sa kabungtagon higala taga Ormocanon, gustong ipaabot sa Ginoo sa imong kinabuhi karon nga ikaw ako gitawag sa Dios. Ang pangutana brad unsa man ang klase nga tawag ang gustong ipaabot sa Ginoo sa akong kinabuhi. Higala adunay tulo ka tawag nga gustong ipaabot sa Dios sa imong kinabuhi. Kaya ang Biblia klaro kayo ug tataw kayo nga nagsulti nga ang tanang tao nakasala ug nahilayo sa himaya sa Dios. Muna ang solusyon niya na higala mo na nga samtang may panahon pa mudangop kita sa Ginoo. Iyon ang pulong sa Ginoo Isaiah 55 versikulo 6. Dangop sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpitas siya samtang siya haduol pa. Muna higala gusto ipaabot sa Ginoo kanimo nining takna sa kabungtagon. Ang tulo ka tawag nga gusto ipaabot sa Ginoo sa imong kinabuhi. Number 1, tawag sa paghinulsol. Tawag sa paghinulsol higala kay tungod sa gugma sa Dios bisan taliwala sa atong pagkamasalayton, bisan taliwala sa atong pagkamakasasalay higala ang Dios na igugma kanimo ug gusto kaniya kapasayloon ang tanan natong mga kalapasan nga nabuhat diya sa tubuhi nga Dios. Iyon ang pulong sa Ginoo diya sa 1 Juan 1:9. Apan kung isugid nato sa Dios ang tanan natong mga sala, siya ang Dios nga matarong matinumanon sa iya mga saad, anda mo pasaylo o magpapas sa tanan natong mga kalapasan. Hallelujah, kalaygo ng Dios sa walay katapusan. Ikaduha nga tawag higala, itawag kita sa Dios sa pagpangalagad. Usa ka rason, usa ka mahinungdanon nga butang nga gustong ipaabot sa Ginoo sa atong mga kinabuhi. Unsay rason higala nganong miari siya sa kalibutan aron siya sakiton, ilansang sa krus, namatay ug sa ikatulog adlaw siya nabanhaw tungod og alang sa pagtubos sa atong mga kalapasan. Ug walay laing bugtong ikabalos nato higala nga mao nga mo-response kita sa tawag sa Dios, tawag sa pagpangalagad mga kahigalaan. Ug ang ikatulog nga tawag higala, ibutang sa imong nahunaw kasing-kasing ang ikatulong at tawag nga dili kita maka-escape niini o ang tawag sa kamatayon. Tawag sa kamatayon higala, musugot kita sa dili niining ibabaw sa kalibutan kausaragit ta moagi humani ana wala na. Nagpasabot higala nga ang Biblia nagtudlo nagsulti sa matag usa kanato diya sa Hebrew 9:27 nga ang tagsa-tagsa kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana hukman siya sa Dios. So kung imong palawman pagsabot higala ang Biblia uban sa tabang sa balang espiritu, human mamatay ang tao higala, duha ka klase nga hukom, langit ug impierno. Pero dili buot sa Dios na ikaw ka pumalaglag higala. Mao na nga human na gibuhat sa Dios ang iyang katungod higala, nagilansang siya sa krus, iyang gihubo ang iyang pagka-Dios dito sa langit alang kanimo ug alang kanako
gusto niya nga tubuson kitang tanan. Kay gusto sa Dios nga ikaw ako maluwas, higala og makahibaw sa kamatuoran. Apan walay mahimo ang Dios kung dili ka mo response sa iyang tawag. Tawag sa paghinulsol, tawag sa pagpangalagad, ug ikining ikatulong nga tawag higala. Nga angay natong pangandaman ang tawag sa kamatayon. Tawag sa kamatayon nga diin walay gipiling niya ni. Bata, tigulang, labing hamtong mga higala, walay gipili niya ni. Kitang tanan, moabot kita ni anang dapita. Munang kikinahanglan higala ang pagpangandam sa atong mga kinabuhi. Tulo kabutang ang angay natong buhaton karong taknaa. Gi-challenge ko ikaw higala. Tagaor mo kanon, gi-challenge ko ikaw. Tulo kabutang ang angay natong i-response diha sa Ginoo. Inusulan nato ang atong mga sala. Ikaw o ako, kitang tanan makasasala at tubangan sa Dios. Apan adunay solusyon higala ang Dios na higugma ka nato o kaya taniyang pasailoon sa atong mga sala. Kayang kalimtan sa Dios ang tanan natong mga kalapasan, mga kahigalaan. Number 1, hinusulan nato ang atong mga sala. Ikaduha, mutuo kita ni Ginoong Hesus. Kay mato pa sa iyang pulong, ingon siya diha, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makatosamahan sa langit kung dili mo agi kanako. Hallelujah. Klaro kayo. Iyong pagkayad ang iyang pulong, buhat 4:12. Kay diri sa kalibutan, walay laing ngalan nga gipadala sa Dios aron sa pagluwas sa tanang katawhan, kung dili ang pangalan lamang ni Ginoong Hesus nga may gilansang sa krus, namatay ug sa ikatulog ka adlaw siya nabanhaw ug tuan na ron sa langit, padayon nga nagampo alang sa atong kaluwasan, mga kahigalaan. Ikatulo natong buhaton, dawata si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi karong taknaa. Isip Dios o personal na manluluwas. Iyon ang pulong sa Ginoo, Juan 1:12. Ni bisan kinsang musalig ug motuo kaniya, gihatagan niya sa katuod nga mahimong anak sa Dios. Hallelujah. Dalay ko ng pangalan ni Ginoong Hesus. Muna mga higala, gi-challenge ko ikaw na magkasulod sa tricycle, sa multicab, sa bus, bisan asa ka man karon nga spito sa imong kinabuhi. Higala seryosoha ang tawag sa Ginoo sa imo kinabuhi karon. Gi-challenge ko ikaw higala. Hinusulan nato nga atong mga sala karon, maghimo tag ginatawag nga sinner's prayer. Hinusulan nato nga atong mga sala. Ikaduha higala, mutuo kita sa buktong anak sa Dios nga si Ginoong Hesus. Ikatulo, mga kahigalaan ko, dawata si Ginoong Hesus sa imong kinabuhi. Higala, diha sa imong gibarugan, diha sa imong giingkuran, higala, isinto ang imong igdulungog higala. Maghimo tag ginatawag na sinner's prayer. Giyahan ta ka sa pagsulti niini, apan himuwa kini nga imong personal na pakigsulti diha sa Ginoo. Higala, mahimo ba ng atong mga kamot, atong ipataas sa ng surrender diha sa Ginoo higala? Hallelujah, hallelujah. Sundang ako mga pagampo, mga higala, apan himuwa kini nga imong personal nga pakigsulti diha sa Ginoo. Ingna karong taknaa, Ginoong Hesus, aniya ako, nagaduol kanimo, pasaylo ako sa tanan na akong mga sala, gikan sa akong pagkabata, hangtod karon. Ginoong Hesus, ako mituo nga ikaw ang Dios ug manluluwas. Busa karon, Ginoong Hesus, dawaton ko ikaw, isip Dios o personal nga manluluwas sa akong kinabuhi. Nagahangyo ako nga ang akong ngalan isulat ngayon sa libro sa kinabuhi. Dalaygon ka sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Atong pakpakan ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Maayong buntag. Wow. Abi din yung mga kahigalaan ko. Ang akong kauban nga yung challenge. Siguro mo ingon mo, nganong
Among challenge mo na siya. Abi ninyo, dili ta maluwas sa atong kaugalingon, nanginahanglan tag somebody, ug way lain nga somebody, si Jesus. Sir, nganong kinahanglan man ko maluwas? Nagkwartahan man ko, maayo mga ako pang lawas, ay daganawong sakyanan. Abi ninyo mga kaigalaan ko, nanginahanglan tag kaluwasan because we are all sinners. According to the Bible, ang akong Bible to agibilin, sa Roma Kapitulo 3, versikulo 23, kitang tanan nakasala, o guway makasasala makatos langit. So therefore, kitang tanan nang ginahanglan jud ta og somebody nga mopasaylo sa atong kasalanan ug way lain higala. Ang among gi-introduce ang ngalan sa Ginoo ug maura jud na siya higala ang makaluwas. Kung makiglantugi man mo kanamo, dili pud may magiglantugi, dili man magig-argue. Sa gikaingon na namo, ni ami para mag-preach, dili magiglantugi, ni ami para mag-preach, dili mangayog piso, dili mangayog offering. Ang amo lang pagpasabot higala, kung mutuo mo, it's alright, praise God. Pero kung dili, praise God. Walay pilitay, dili ni siya sa pilitan. Tungod kay nag-ingon lang pulong ka sa Ginoo, panglakaw ka mo, ug iwali ang maayong balita. Ang maayong balita higala about ni Jesus. Unya, nanginahanglan tagapasayloan, tungod kay kitang tanan makasala ug way lain makapasaylo, dili ako, dili ka tong nagguhali, dili nang ako kauban, ang Dios ra. Mao ra siya higalang gipatasan inyong kamot, sign of surrendering ato sa Dios. Thank you so much. God bless you. Orbok, ang Ginoo makapanalangin ka ninyo. Ingon man ang inyong minahal nga mayor, vice mayor, i-bless sa Ginoo. Tanan mong mga drivers, kamong mga passengers, anang mga negosyante panalanginan sa Ginoo. Ang Diyos mga panalangin. Jesus is Lord over the city of Orbok. Dalay ko ng ngalan sa Ginoo. Matuboy ang ngalan sa Ginoo. Bye morning. God bless. Bye-bye.